Atay layo, gi-search na kung high ridge ba? Nagkuyog lagi mo tanan. Alam mo na. Sensei, konbanwa. Welcome to the Philippines. Sensei. Thank you. Ang gamit ninyo, sa baka lang na. Barabas, musta? Grabe na biyag. Kanan eh, itong gikan may para naman. Nak, daw lagi ka. Hindi ka maguan. Kumubansang. Uy, dakuan na ni mong buhanga ka. Uy, tambog na kayo. What's up mga Hitsuraan, mga Chuy, mga Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulistao YouTube channel. And today's vlog guys is we're going to Davao trip guys. But paabot pa ko sa akong kauban guys, no? Si Homer, one of my friends. Since pila na may kabuhan nga wala magkita guys, reunion, invite me. Di man ta kumadto guys. Na importante nga kuhaon kay dalon sa mga sensei. Since ang mga sensei is maabot from Japan. So reunion na lang po ni namo guys. So money, na ako karon diri. Paabot ko sa akong kauban nga wala pa gyud niabot, nagtaxi siya. So ako nag-angkas motor kay dali raman kayo. Kabrato ra kay plate. Ambot ug wa ba ko giila dato. So na ako diri karon sa kan sa check-in counters 1 to 9 og 3064 domestic. Abot-abot sa ta guys. So bani ko ninyo guys. First day 1 of trip to Davao. Let's go. Vlog ni sa dong. Saan to yung gamit? Yo guys, so let's go. Kain na abot sa buwang oy. Kinina ra mo diri. Kuan ra ko oy. Access ro. Ito daw kana ang arangkada. Adik na abot. Paspas kayo. Tara guys, kinala mi guys. Tira gipabayad, wa si binta akong gibayad eh. Butan man ko ikaw, di mo kabutan. Pangit man ka. So tara guys. Yo guys, what's up? Besong here, subscribe to his channel guys. Oye, sa mga subscribers ko dyan, follow niyo po siya. Guys, Hitsuraan Kulistao. Bawal na ang payong diri guys na, so among gi-deposit ang payong diri guys. Ari lang mo dool ni Sir Madriaga, pinakagwapo nga ako diri. Salamat sir. Naka-check-in na mi, so ready to flight na mi guys. 1 hour, alright, let's go. Pamatay kwarta guys no, pamatay ka kwarta sa YouTube na to. So itlog lang sa taron. Bita guys, ta maglabad yung ulo guys. Itlog ra na. Layo ra kay nang Jollibee nila dira sa itlog. Guys, napanit ng itlog naman. Guys, count tag itlog 30. So 9:30 ang amuang kuan guys, flight 9:10. 9:10 there guys. So paabot sa mi kadiyot. Kaon sa tag itlog tara. Nilas ako. Ay sa Nilas? Mili da. Wow! Unicorn. Wow! So guys, namili sa check chinilas kay magligo tag dagat part. Saman? Dili, enchanted. Enchanted ba mo sa mga laa guys sa Davao? So kung excited ka, subscribe na. Alright. Tara. Gitawag na tamo. Kita part? Dali ito eh. Kami gitawag. Guys, gitawag na guys. Roll call na ni guys. Tara. Yo guys, this is it, pansit. Tulog sa pansitan. Na late. crew like to welcome you aboard this flight to Concepcion at Dumaguete Airport. Tiyak na. Tiyak guys. Wala i-workout. Tanawan tiyan. Tako na kayo. Let's go. Tulog sa ta. Let's go. Tulog sa ta guys. Kaya marag labad ang ulo na. Kuy tarong tulog gabi. 1 year ata part? 1 hour. 1 year. Grabe 1 year. Asa part sa baka? Asa mong baka dito? Sa ta. Iyon natin mag-joke. Entitled adult by pulling on the boat.
down. Yo guys, so naabot na ni diri guys. Pero wala kami sa Davao, na kami sa Cagayan de Oro, Lagindingan Airport Park. Okay lang sa airport guys, so tara. Yo guys, so paabot mi sa among sundo guys. Kay murag medyo late ang among sundo guys. Kay advance ang flight, advance og 35 minutes ang flight guys. So wato ta kadiyot. So guys, nami sa Cagayan Airport guys. Well, nagpaabot sa among mga amo guys. Kay wala pa niabot. Relax sa tayo dito. Okay, bani ko na yung aning journey na to guys. Davao travel first time. Alright, let's go. One eternity later. Marag niabot na kita mong sundo guys no. For how many years guys naabot na gyud si tabatsi. Alright. Ate, layuan. Gi-search na kung high range ba? Nagkuyog lagi mo tanan. Alam mo na. Sensei, konbanwa. Welcome to the Philippines. ありがとう。 Sensei. 元気 Ang gamit ninyo sa baka lang na. Barabas, musta? Grabe na biyag. Kanan eh, itong ikan may para na. Dami lagi ka. Hindi ka maguan. Hindi ko mo bansa. Uy, dakuan na ni mong buhanga ka. Uy, tambog mo kayo. Ako na may niwan. High range. Ita. そうすごい良かったよ Nande? あれが景色がね Ah, kishki. Ah. ナイトビューがすごい High だからね。そう High range. そうあとご飯も美味しかった美味しかった。もうね最高よ本当にでも昨日のうダバオは台風みたいな雨だったすごい雨だっあーそうですたでもここに着いたらすごい天気が良くて最高 Siguro ang Tagalog siguro. Yung paa mo kasi. Buto de aliw. Biyahe tagdapat. Ay, video lang video. Yo guys, update na guys sa atong vlog. Kita dre wala ko sa part. May. Buti ano, puti. Asa si Umer? Yo guys, nakatulog na ko gamay. Relax kami dire lang. Junior Ilamar. After ano guys, ito mi sa hotel guys. Grabe gapuan ninyo sakyanan nyo. Wow. Badeng, ano na badeng? Guys. Yeah boy. Ngumersyon na rin ko. Koy, lusante na kami lusante. Yan sa mga kasulta sa kanya. Tapoy kong drive. Tapoy kong drive. Pila ka oras to? Kadaga na ka. Inom ba na? Yan, diyan niyo sa monster. Ang tawag niya nga na. Kuyawan. Kuyawan tiyo ni Mer. Piwang tayo mo. Ay ba na yung Vicente ano ni mo ron? Uy, mga chay. 5 ang isa. Pangulos daw siya timbangan yo. Yo. Pangulos daw siya timbangan. Out na. Kaon og tulog kay mo sa nato ang panihapon. Nanihapon ko. Ikaw rin wa. Masudla na si Itor do si Kontin yung balay si From tour. timing daw timing Guys, kaon sa gamay guys kay kutarong kaon ng adlaw da. Yo na bahaw da. ito yung dalawa. Tagalog ba? Sorry, Oh, muna din. Hindi ka mo kaon. ade, inas tayo og na baboy bahaw. Kira lang yo, ay lang. So sad to say guys, wala sila bahaw guys. So pakyasta kinila sa. Ang bag ko part. What's up mga choy, mga chay, mga choy. Mga choy. Hindi na pa ni Cebu ba ni vlogger ni ba pag ginimain. Kanina ba yun? Ba't namin sa mga hotel guys? Yung ano ning hotel dito? Hotel Elena. Aloft Hotel. So, ano may mo stay overnight. Kaya, salamat kya. Yo. Bye-bye. 4 person. Full person niya, duha naman na si Buddy. Kisay ka ba na mo tulog dahil? Aran din, ka ba na kwarto? Kisay ka ba na to? Ikaw ba may kwarto na hindi? Obse. Ka mo tulog? Ah, sige. Yo guys, so ano may sa among hotel guys, sa mga stopover guys. At may sa third floor. Kapuya to. Huwag may kasakay sa elevator guys. Nanay na, sa kayo mo kauban bugat kayo, matambo kayo. 4 person, ya duha ra ka book na so dito. Ito, Gigi. Ito. Ano ba yan? Di lagi mo siga. Uy, butang mong card dari Trinidad. Huwag mo butang... Uy, ang card natin ni Datoy. Ang tuga. Saan? Uy, lari ko rin. Kung saan pagsiga suga. Oh, see?
I told you na to goto but you goto. Walang charging station, park. Pero, Pepa, ano ko dami? Saan? Diyan sa gitna. Sige, gitna. Sana yun naman kainin natin magkatabi. Magkalayong agwat. Di na to. Kain ng dila. Bastos. Yo guys, so naabot namin dire mga laks ata kay murag saba kita dire guys. Yo guys, so abot na ta. So namin sa Iligan guys, gikan mig Cagayan. Di na napugnaw na guys, stress na kayo since wala ko tarong kaon, may tarong tulog guys kay tungod ani nga laag. Yo! Kumusta Bart? Kuan tambukan na naman. Kuan magag si Trinidad. Visit kayo, late kayo. Time check ka, it's 1:30 guys, so Nilak mo yata ito, Dig. lagilak na ko. Nilak mo, Dig. Di, wala ko kabaloy. Guys. So guys, relax sa taga-diot guys, kaya murag pay guys. 5 games muna. Sana all na wifi, tanaw ko no. Kung saan dito, oras ugma day? Sayo ta kayo ugma? Yo guys! Atangin ninyo ang vlog tomorrow morning cause we're going to... Maria Cristina. Sure droy! Oo. Ha? Oo. Maria Cristina Falls? Tatlong falls? Alright! First time na ko guys nga money din. First time pa na ako makaaligo og falls guys. First time na kadaghan naman ko aligo falls day. Sa Cebu, naman falls sa Cebu. Pamtay lingaw guys, so i-room tour tamo diri guys. Nasa may TV silang hotel guys, nasa may vault diri. Ano yung pambutang yung mga kwarta, ang kwartaan mo. May aircon din, Panasonic yun na. Naman si Arnindot ngayon, si apart na sa forma. May ano? May jacuzzi. So that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe to Sura Angkol sa YouTube channel. With that being said, kabanik ko ninyo sa Contrip guys. This is Sura Angkol sa signing off. Peace! Out! You won't get